Oh. Kasi dagan sa kuyab siguro. Oh, dagan kay kuyab na pre, 50,000 kapuha. Kana, pre. Pre, imong na murag nagbuguang sa online, pre. Pare na wag tumagon. Oy, pre. Oy. Pre, gwapo naman kay ka pre. Oy, na pre. Piti dito na Basta, pre. Aba. Mor yapon ba ko? Para magwapo na ka po. Ikaw piti man mo ituma. Kaputi ana. Oh, balat. Dire, pre. Nahap na siguro. Te, Ito pre. Kaputi ana. Pre, unsay kontras Pilipinas, pre. Dito pra maayo ra. Yapon pre. Kanang kontra. Oh, nasa lagi pre, layan po nasa sa nindot sa pre. Oh. Na ikaw na pre, mura man nakadugay gud pre wala kita na nimo pre, nakaputi ka ron pre. Okay. Ako puti dyan. Puti ang pare. Hala, oy, putihan dyan yung Sa sapon mo pre. Kana, pre, kanang sapon humot. Tumulumot, usay ka sumumot ka. Pagdaya na pre ha, ikaw uli. Meron. Ya, pre, unsay may mga ano dira? Unsay may lingaw niyo dira? Sige, standby gapon mo. Awa pre, nagamay kuan pre kana Wartaan. rakit pre oh. Ay kami pawartaan. May kada pre kay piti mga yayak trabaho di ba da pero ang naong piti nindo taga puhay. Puti na si pare. Ako dire, pre, naninguha jud mga trabaho, pre. Oy, balag ani itong kuan, pre. Yang, pre. Oo, bitaw. Ay nagsamok, pre. Sa mga kamera di makita. Taw. Dito. Ana ba, ana? Puti na ba? Oh, Ano dyan. mo doha para klaro ba? Sa pero. Ya, pre. Wahilin da pre. Sa kanila, Pre. nakauyab na mo dira. Oh. Ah. Uya please, good time good night again Pre, pre. naghanda na pre. Ikaw na pre kay Sortehan niyo, pre, no? kaya na gwapo ka sa puti Oh. ka sa dagan sa kuyab siguro. Oh, dagan kay kuyab na pre, 50,000 kapuha. Kana, pre. Pre, imong na murag nagbuguang sa online pre. Kana, pre. Puti ah. Hindi naman ang puti ang gawa nga pre. Dali puti na kaya pre oh. Oh, lagi, Sa pre. unsa. Kana, Grabe no, kapuha na pre. Gising ko no pre. Gising ko no. gwapo nga, pre. Sos, ang nipo na may puti no pre. Nipo na may puti no pre. Ay brabe ko gina pre. Sa. Apres na pre. Apel pre. Ang dahil nyo. Asabi mo dapit, pre. Ano na dahil mo dira, day? Wala mi dire pre. Ara may pre. Ano to biyahe pre ba? Oh. Payasan ninyo dira. Next stop pa, alam dahil mo dira, day? Oh, tapay na may pre. Opo, paring maya. Lagi na kagopo. Ano? Oh. Ay, ming anjo ko niyo, pre. Pakisa ko ko, pre. Oh, Yes, ko, pre. Taka pre. Ay, pre. Ngawat na niyo, pre. Dugay di kita nakita, pre. Pre. Oh, sa pre. Naa mi chicks nga galawon ron pre. Gwapa kayo pre. Lagi. Sabi niyo na, pre. Mintag mo pare por ya. Ano? Pre, uli ya pre. Kay natin galawang chicks pre. Ang saka, pre. Uli, dahil ko dira, pre. Ang gawas ka. Gawas sa Gawas sa kamera pre. Gawas sa kamera. Gawas kamera pre. Gawas sa Ay, kay. pre. Punta ka tayo, pre. Oh, gawas sa pre. Gawas, pre. Pre. Na, pre. Asam na, pre. Ano yung gingon ni chicks, pre? Gawas sa kamera. Asam na yung Gawas sa kamera lagi. Tawa na yung chicks, ba? Ay, sika na itong panay. Ako yung ato kamera sa Ay, boy. kayo. Gawas. Ay, sige, sige. No, no, no.